So mga igsoon, klaro kayo ang gisulti ni Hesus nga ang kaluwasan dili gyud mahimo sa tao. Wa giusa nato dinhi nga makaingon maluwas nako sa imo lang yung kaugalingon nga paningkamot. Muna ayaw na lang sa paningkamot kay di man ganita makaluwas atong kaugalingon, din alang sa ta maningkamot pagluwas sa atong isig katao. Muna ka na mga ginikanan bitaw nga moingon dayon, Pader, di pa ako gustong mamatay kay ang kaugmaon sa akong mga anak gagmay para 20 taon kay sila. Sakto dili. Kusga. Kana bang moingon ka ba nga ay lang sa taon Pader kay sus gagmay para ba akong mga anak. Nag-eskwela para ba akong mga anak Pader. O para ba yung tao na kahuman, tulor ba nakabuok, na pamangani na elementary ang duha, ay lang sa Lord, oy, sakto na, dili. Husga. Di, kamatay na mo. Na atong style, kana bang, murabag ang atong hunahuna, kita mao'y manluluwas, kita mo'y muhatag og kaugmaon hangtod na lang noon maggubat na lang noon ta kay ako ning luwason ang akong nasod, ang akong teritoryo ako ning luwason, ang akong balay ako ning luwason, sudro diri patyon tagyog gambuanga ka ana kining akong yuta ako ni ge sige lapasa ron lapasa di ba patyon tagyod ka may magnangilog ko diha nimo ana ba kay ako kuning kaluwasan. Muna tungod sa atong pagsigig paningkamot nga kitay manluluwas, nakigpatay na ta sa lain sad nga gustong muluwas sa ilang kaugalingon. Nya unsa man gi atong instrumentos kaluwasan dinhis kalibutan, ang naagi sa tong unahuna kwarta gyud. Kwarta. Wa man gilain. Di ay. Basta muluwas kay kasi imong kaugalingon aning kalibutan na ang imo jung hunahunaon kinahanglan jud kog kwarta kay wa koy kwarta patay ko. Di ba? Mao man gina. Tutukan na ba ko ninyo? Ikaw niya Pader kanang imong baligyag slot ug wa sa gyud kwarta. Maluwas ka kana. O di ko maluwas oy ug way kwarta. Pero wa man sa kumulaom sa kwarta nga maoy makahurot og kapalit aning slot. Pasabot, wa kumulaom sad nga kanang daghan kay kwarta na kini ganing nahibili na tong slot karon pila na lang ni 4,452 kaya nga tong halin iabot na mag 5,548 slots. Ang di ko mutuo nga kani mapalit ni siya og palito ni kanang yung mga bilyonaryo. Kaya nga naman oy, kusog kayo na mo kwenta. Kusog kayo mo kwenta. Dada, sige palitan ng tapos maligya ang Padersiano dato naman kayo na ilang parokya. Di nang palitan kwenta mo na. Pero kani mga pobre, ang kuya sa nung mupalit kaya nangandoy isang madato, mupalit ko kaya para mudaghan niya akong kwarta. So, dili yun na makaluwas ang kwarta. Unsa man ang kwarta? Kuyaw kayo kung mauna na imong himuon nga makaluwas, kuyaw kayo nga mauna motiwas nimo. Unsaon man ang kwarta? Gisulti ni Hesus diri oy. Ibaligya ang tanan nimong katigayunan. So simpre inigbaligya niya sa tanan niyang katigayunan, nana siya daghang kwarta. Ingon siya, ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Pasabot, ang kwarta di ay makaluwas basta ipanghatag. Kung ipautang, makaluwas. Ang kwarta ba? Wa man gisulting Hesus nga sana kanang ibaligya ang tanan o ipautang ngadtos mga kabos. Ipanghatag ban? Na siya. Unya kay di man taganahan ana ang langit kada day nato balibad sa pulong sa Ginoo no? Mag-anam og kahuot ang langit. Mamaynusan ba ang gingharian? Di ba ni Mas Kristo
ang gingharian sa langit, ang daan padong sa langit, sigpit og lisod. Nya ang daan sa impyerno, unsa to? Lapad og sayon. Kada nato balibad sa pulong sa Ginoo, mag-anam gyud ka huot, mag-anam gyud ka huot. Nya ang dato na jud kay kastanan, di naman jud ka mahadlok naman jud kang mobaligya ana kay dato naman ka mosamot tagid sa kagamay mo nang niingon si Hesus, mas lisod pas usa ka dato pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Nadako anang kamilyo nga molusot na lungag sa dagom, masayon pa kuno na kaysa taong nahigugmas kwarta kanang di gyud gustong ang iyang kwarta makuhaan, maunay makapapitos og maayo. Nya mao sa day makapalapad og maayo sa daan sa impyerno. So kung magsigi kag hakot og kwarta para sa imong kaugalingon, mag-anam sa nagkalapad ang daan sa impyerno para nimo. Mo nang musamot na gyud ka nga di na gyud ka kabalik adto sa langit kay kisa pa bay ganahan ngadto langit ni perti pamsayo ng daan sa impyerno. Pero ang pangutana, hain may tuburan sa tinuod na kalipay, ang langit o ang impyerno? Hinay, mana ro, ayaw mungot-ngot, isulti gid ba? Unsa man? Mungot-ngot ra man. Unsa man? Langit, ang tuburan gid sa tinuod nga kalipay ba? Kanang dili lumalabay, kanang permanenteng kalipay o kalinaw. Ang langit o ang impyerno? Langit. Kana, sakto. Nakaron. Matod pa sa atong unang pagbasa ni San Pedro ba? Ingon siya, ay mog kabalaka ha, kung nag-antos mog maayo karon, kay wa na gutay kwarta, mag-antos, ninhian ning kalibutan na, o wa na gitay kwarta, mag-antos kita. Nya ang atong tawgon nga hayahay, kana yung naghantag kwarta. Pero giingnan tang San Pedro, kining mga pag-antos sa kalibutan, githatag nis Ginoo, giuyunan nis Ginoo, aron ang inyong pagtuo mas maputli og maayo, mas mo tinaw, ma-purified, purifying din ni siya nga kana ganing bulawan, isugba maginas kayo, pagbahon maginas maayo, aron gyud nga mulutaw ang iyang pagkabulawan, na kanang bulawan lumalabay ra na, tay-an ra na siya. Kana pa kang inyong pagtuo nga mao gina inyong dad-on dito sa langit aron mo makasod, klaruhon ginas Ginoo kay di gud na lumalabay. Amo na siya. Nya kini kunong mga kaning mga pag-antos sa kalibutan, angay kuno nga maglipay ta. Ngano man kay kada nato antos nagkaduol na ta ngadto sa kalipay nga way katapusan, kanang gitawag og kaluwasan. Mao ni ang gitawag nato Christian hope, kadtong gitawag ganiha sa pagbasa nga dili matarog nga paglaom. Mabta na kana mga asawa nga sigihag kulatas bana, mangabit pagyong bana, unya kuhaon pagyong kwartas asawa, isugal sa bana, unyag mosulti gani gamay ang asawa, ngano man tao na dongoy ngay mo sugal ipapalit nagtambal, piti des tamparos. Imagine ko ron ang klasihas kahimtang, ganahan ka mo padayon og tipon anang klasihas bana, amo mga asawa ba? Ha? Kamupay na ning kamot, isugal pa, unyag bugamay lang kang sulti, bisag hinay kayo imong tingog, piti dayon ka. Sabi, makiguwag mo o muonong. Pero kasal mo ha? Gikasal ba mo ba? Kasado mo. Naay pupariha anig sitwasyon na nagpatambag nako. Ang una din akong pangutana, saman, gikasal mo? Siya, kinasal mi pader, mga hapit na mo 20 katuig, ikan ning gikasal. Buutan man kay ni akong bana sa sud sa 10 katuig, pero karon pa din na usab na gyud kay siya. 40 na gyud grabiha sa akong pag-antos. Nako ayaw na gyud og biya, kaagwan tagay ka aning
hapit na mo 20 ka tuig karon, sumpay na lang ni kay gamay na lang ni punanan. Kay sigihan jud kag kulata ning imong bana, gamay na lang kuwang patay jud gani. Nya ayaw na lang paghuna-huna nga mabuhi pa kag dugay. Kay ngano man gaandam ng Ginoo didtog langit para nimo. Mo nagingong San Pedro dire, giandam naman, tuan naman. Giandam na. Nya ighahatag na lang tos Ginoo kana kun mo padayon ka. O na, nilakaw man tong tao, nibiya man ni Hesus, naguol pa gyud, mo nang nakaingon in taon si Hesus, pagkaluoy sa mga dato. Lisod kaayo pagsulod. Nya unsaon man nga mosayon kining niyang daan padung sa langit. Di gid ta maghuna-huna na kita makaluwas. Ang ato yung huna-hunaon nga si Kristo ra gyud ang atong manluluwas. Nya kay siya may atong manluluwas, ang tanan niyang gisulti ato ginang sundon. Masakitan man tag malipay, sundon gyud nato. Mao na ikaduha. Ikatulo, hangtod sa kamatayon, di gid ta mohonong sa pagsunod. Bisan pagkamatayon ay muatubang nato. Mabitan na usahay kaming mga pari, mo-organize mi og mga tao nga mo bitbit og armas, suklan taning ni ang atong mga madaog-daogon, mapahimuslanon nga mga dato nga buot mo kuan nato magpakamatay ta, mupatay sa ta. Dili gina siya tinuod. Di gina makasulbad. Mao na daghang mga pari na apil ngadto sa mga insurgents nato. Wa gyud bungkag yung pagtuo hastang simbahan nga ilang gialagaran, bungkag. Lahi gyud pamaagis Kristo. Adihang naatol man tong pagtukod nako sa among choir 1985 or 84 migasugod sa among organisasyon. Mao man gitoy height sa NPA nga kuan kay Paduk Marcialo pa man gito. Nya parte man gitong gubutas kalibutan hangtod nga ris 1990 naggubat man to dito sa amo katong dili sa inyo ba katong giambusan diha mora man tong grupuhan ngadto ana ako ra man sa to mga kaliwat ng uban ato so mo na ila jud kong istoryahon nya niingon jud ko nila ang among kuptan sa among grupo kay na 30 mamikapin pulos mga laki naga choir manganta Miss Guadalupe. Sigihan gyud kong imbitar ika man gyud leader kanang imo mga kauban mosunod ra man gina kana magkuan na lang ta maghiusa na lang ta kay ato gini yung lumpago ning gobyernohan ni kay corrupt kay ni tanan kanang kuan kay ni kanang singan na kanang sa tawagan na karon nga katong regime ni Marcos kaning diktadorya kay ni dictatorship ana ato ning lumpagong kailisan ta ni gobyerno nga para gisbasa para sa mga tao nako ako man sa kauyon anang diktadorya wa jud ko kauyon ana pero akong iagi diri sa simbahan ang akong pamaagi ang inyo sana siya ang ako ari sa ko simbahan ang akong gunitan sista ra gyud og rosaryuhan una ko yung giingnan ako mga kauban ang atong kuptan ha sista ra gyud rosaryuhan bahalag atubangon na tagsungguhan sa armas sista ra gyud og rosaryuhan manganta ra gyud ta sa choir magkuan ra gyud ta mag rosaryo ra gyud ta usagon mag-practice mi sa among kapilya kay naman toy sirado man to siya ana di may kita sa gawas bag nami sulod sige mi kanta dito himaya sa Dios dok kon dayos armas ang kilid tog maghiniluwit sa ya mo gawas di mo sa kakauban ngadto kay mo susi nga ingnan dayon sa katong mga NPA ba puno Ignaciano da pahunongan og practice 30 minutos na lang ha 30 minutos na lang kuno pahunongon na ta nako himo na tong 2 ka oras sige mi kanta o say pabutan pa mig maetos kilid sa kapilya na salbahan ba sige basta gakanta lang kita dinhi adi masan mi dayon og patay ana niya pagod ko nakapangulikta pagod ko karon
Amang gyud dayon na. Usahay ingnon ko patuan na siya no dito. Adto sa ko atong balay nga ilang isulti. Igho mag-practice gabi na kay tanan. Ato istorya mi ngadto. Na islay mga armas dugay may istorya mo abot mi usahay og tag las dosis gabi usahay lapas pa. Maglakaw ko padung sa amo mga pila ka metros mga usahay 200 meters ang distansya ngadto sa amo. Ngit-ngit kayo nako sus kaniron ug naagi ni Roy mo buto wa na jud ko bilaranan na jud ko ani kaugma kay nga kung gibiyaan pulos gud nay armas anya istorya mi ako ra usa iglakaw patay jud ko ani ay nako Lord basta akong gikuptan rosaryuhan ra gyud sista ana wa jud ko mapatay nami duha ka kauban nga ang ilang papa gipatay ambusan sa NPA ba kaila ra pod sila kay silingan ra man pod nila ang gaambos kay ana lagi tos unay ba ambot dinhi unay sa tingali gyapon ana ba kami dong siano musod lang gid usa mi sa kuan kafgo kay mubaos gyud mi nga animal kay nas tanan ako ayaw lagi kuan lang gid ta kana ganing ani lang gid ta pasayloa lang gid dong siano balik lang niya mi ka usay na ani ton kuan sila sud ngadto wa kaabot og usa ka tuig pagsuod nila patay gi silang duha mo tong nakuhaan gimig duha sa among choir ang active sa choir napatyan gimig duha pero nibiya sila ana ana so og gipatay pasad mi adto tanan tuwa gito ditoy langit nya wa pa pang kumapatay ambot ka karo ugma ka di ba ko patyon ani pero karo pa man ko mapatay mura na sa niglangit dinhi di ba ngano man sige man tag hinatagay mura sa langit kay naka-experience kog mga taong manggihatagon sama aning namalit na tog slots karon kutob na ra lang ni karong Domingo Marso 6 pero daghan kay namalit nanan ka ni 5,548 na ka-slots ang nahalin kalipay ana di ba di mo malipay atong pakpakan na yan kanindot praise the Lord aning mga tawhana unya na diya ang kalipay sa paghinatagay dili sa pag inilugay hinatagay ta inilugay matag maayo kapoy maganastanan mang miya ra man ta dinhi di ba mo na nindog na ta katong gustong manghatag